Matahong nga kabuntagon mga kapaglaom, atong hisgutan ning adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan ang Iglesia sa Dios sa yuta. Ug ang atong teksto makita sa 1 Pedro 2:5 nga nag-ingon, ug ang inyong kaugalingon usab ingon nga mga buhi nga bato ipahimo ninyong espirituhanon nga balay nga mahimong balaan nga pagkasaserdote alang sa paghalad ug espirituhanong mga halad nga pagkahimutan sa Dios pinaagi kang Hesukristo. Ang iglesia sa yuta mao ang templo sa Dios ug kini maoy moangkon ug Dios nung pag-ambit at tubangan sa kalibutan. Kini nga tinukod maoy kahayag sa kalibutan. Kini gilangkuban sa buhi nga mga bato nga gitakdo, bato nga haom sa bato nga maghimo og lig-ong tinukod. Kini nga tanang bato dili managsama sa porma o sukod. Ang uban dagko ug ang uban gagmay, apan ang matag usa adunay kaugalingong dapit nga pun-on. Sa tibuok tinukod walay bisan usa ka bato nga sayop ang pagkaporma. Ang matag usa hingpit. Ug ang matag bato usa ka buhing bato, usa ka bato nga naghatag og kahayag. Ang bili sa mga bato ginaila pinaagi sa kahayag nga ilang gipasanag ngadto sa kalibutan. Karon mauna ang panahon nga ang mga bato kuhaon gikan sa kubkubanan sa kalibutan ug dal-on ngadto sa buhatan sa Dios nga pagaputlon, kwadraduhan ug pahapsayon aron sila magdan-ag. Kini mao ang plano sa Dios ug siya nagtinguha nga ang tanang nagaangkon nga nagtuo sa kamatuoran mupahimutang sa ilang tagsa-tagsa ka mga dapit diha sa dako ing grande nga buluhaton alang niini nga panahon. Ang manulunda nga arkitekto nagdala sa iyang bulawan nga igsusukod gikan sa langit aron ang matag bato masilsil ug mapurma sa Dios nung sukod ug mahapsay aron mosidlak ingon nga usa ka simbolo sa langit magadan-ag sa tanang direksyon ang kasilaw tin-aw nga mga siga sa adlaw sa pagkamatarong. Dinhi sa kalibutan kita kinahanglan mo padan-ag og mga maayong buhat. Ang Ginoo nagkinahanglan sa iyang katawhan sa pagpakita sa kahayag sa kinaiya sa Dios, sa gugma sa Dios sama sa pagpakita ni Kristo niini. Samtang kita mutan-aw ngadto kang Hesus, ang tanan natong mga kinabuhi mosidlak ni ana nga katingalahang kahayag. Ang matagbahin kanato kinahanglan mamahimo nga kahayag. Unya bisan asa kita muliko, ang kahayag mudan-ag gikan kanato ngadto sa uban. Si Kristo mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Diha kaniya wala gayoy kangit-ngit. Busa kun kitaan na akang Kristo, walay kangit-ngit diha kanato. Ang iglesia dinhi sa yuta mahimo nga korte sa balaang gugma. Ang Kristohanong panag-uban mao'y usa nga paagi diin ang kinaiya maumol sa ingon ang pagkadalo mawagtang sa kinabuhi ug ang mga lalaki ug babayi mapaduol kang Kristo ang dako nga sentro. Sa inyong matubag ang iyang pag-ampo nga ang iyang mga sumusunod mahimo ingon nga siya mahiusa sa amahan. Magampo ta mga kapaglaom. Amahan nga balaan nga naa sa kaytasan sa mga langit, dako among kalipay nining takna sa kabuntagon, diin amo nausab na pamalandungan ang imong mga balaang pulong. Salamat sa imong mga pahinumdum, kami nagaampo na amo katong makinabuhian, samtang nagapaabot kami sa imong pagbalik. Panalangini ang matag-usa nining bagong bulan na usab nga among nasinatian nga kami magalakaw uyon sa imong kabubuton. Gamita kami sa pinasahi amahan nga mahimong kahayag sa mangitngit nga kalibutan. Amen.